Unsa man tep? Ya, pangatag 100 jabi. Unsa man imong 100? Dulan ako scatter ya. Uy, idulag iskatir ikaw no. Bata pa ka pero sugarol la kay ka. Nagmudaog ya, bantig mangayok ka. Hindi man jud ko mga kay di man po taga-taga 100. Dala, mga nis kaya eh. Ay, di jud ko manghatag oy. Bata pa kay ka bawal man ka ana. Makaulit tas papa, taga yun ta ka. Nagbayt-bayit ka. Tugan, mag-ilis mo ko dayon. Sige lang, upan man ta ka. Ya, Oh, saman. di ba ya, hilig kag bayot? Oh, hilig kog bayot. Nga naman, nagapamayot bi ako. Sakto ya, nawi kay la bayot dito. Oh, sige, kana. Asa man ron? Ay, kadali lang ya. Basta lang ito sa sakyanan niya. Magpaabot ako dito, ha? Day, alin na day, manimba na ta day. Nana sige mo. Day! Day na unsa na mga day, wa magpang himata ra. Pagbata na oy, unsa na practice kag kamatay ra. Uy, Day, nagmata naman gugugod ganina ra. Tara na, asa naman ta? Ay manimba ganito no, nagunsa pa man ra. Uy, manimba. Di man ako manglaki ta. Ay pagsaba day baka bisig imong manghod makadungog. Suyo mo to gadungugod kaning laag na muguto ko tong gipalaag god. Magdali na ra bayot kay manlakaw na ta. Dugay gini mo sukla ka oy. Dugay yun pa nakaramang ka. Tara na. Sara good day. Oh, Wala mo ang porma magsimba. mao ni siksi kayo eh. Unsa na magkadawaton magkakasalangit ana? Tawaton oy, kaluko man kaday. Maloko day, di ka madawat ana sa rimbo ra ka taman. Uy, unsa na lang ka kaday eh. Oh, long dress. Pero ang chinelas bali. Idi bali. Uy, saka guna dayo ka nakita mo na atngal oh. Oh, sorry Day. Tara na. Sakay. Laday kinsa na. Laday, murag mo na akong laki nga gitawagan. Ano ko doy no? Nala si sakyanan. Tingala gani ko no, nanay sakyanan. Yan na Day. Butang pagkahaan ni Day. Uy, kayo, di man niya bagay. Kay, dako kayo sakyanan, siya gamay. Bito Day, tanawa mong batisan na Day. Gagmay kaayo, warag tukog. Anak, jud siguro na, Day. Nga nang sige pamayot, Day. Ah, sige nga Day, okay. Mauman yung ka na. O, Day, maulagin na, Day. Tara, doon na nato. Tara Day, kay no choice man ta. Uy, Na, ano ko mga baby girls, oh? Ka mga yummy ba, ani, uy? hi boy. Hi, mga baby girls. Hello. Sus, ka mga piti ba? Sampuli daw ko sa inyong kapiti, be. Day, sampol daw Day. Pakit o na to, Day. Let's go! Strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Wow, wow, dagin mo TikTok, ani nila, uy. Asa, tanawon sa nako yung mga naong, ha? Ah, ikaw ra kuha ka na naka-green. Laki maginagnaw ng isa. Lalaw niya mo black ayan, di karon. Bayarin lang na, Day. Para ma-take out na nimo. Sige Day, bayaran na ako ni. Ang daradong ah. Rampid na ha. Ay, dam, salamat kay niya. Mubalik raw kay maligo ko. Para humot ko ba? Upak, taron. Okay dong, ingat. Paabot na ko diri. Oh, may pang-igat, oh. Bahala ka rin, may pang-muli ko. Uy, dong, inuod yun yan. Legit yun, 300. Diba, tingin ko si Mua. Nadyo ti kwarta bayot ta. Oo, gani, dong, no. Tama juga. Oh, imuha ni 100, oh. Salamat adiya. Una na ko, kay 66. Una ko ni 200. Ya, Oh, man tip. Alagay 100. siyempre, pang-scatter na ni. Asa mga gikan ana? Kung sabo mismo laki. Gusto ko manghod.